Kanak nga rin, salbayos kay kadiri na ko na. O wajud ko nangaway ni mo nak. As in, wajud ko nangaway. Bisan pa niya. Ganahan ako magpabaksin ka. Di ko ganahan magpabaksin ka. Nga ano gani, unsa gani rason nimo nga hindi ka gunahag mabaksinan ko. Ano? More ka. Nga, itam, ngawunta ni mo. Para man ako mapabaksin para di na mataktan sa virus. Bisan pa. Nagberuson ka. Gabi ha, bawalog virus. Bako sa town, oy, nayabang. Bala, bala. Ganahan, di ka. Ka puyo, kag balay ka para di ka viruson. Wala ka pabaksin pero ambin tanan kwarta ni mo. Ano man? Dali dayon. Anong kuwaon man nimo tanang kwarta nako? Tanan gid. Aning mga apil mga skwinta. Wala Ang kipangatag ni Papa. Wala ko kwarta eh. Wala rin siya kwarta pa. Mo gani magpabaksin ko mo trabaho para makatrabaho ko natay kwarta. Na kay kwarta taong sa dinang sa imong pitaka. Dili lain na nimo pabaksinan ra ko nimo nya pero kuwaon nimo akong kwarta lain. Katong mga 20 tanan. Di ko eh kay wala ko kwarta. Murot. Ay ginana. Okay ra biya na mo pabaksin ay. Bakit pero kung ma-work ka dito na ay nagbalik dili dito lang kapuyo. Ina niya suko ra man si kalit. Sugugid ka nimo. Muram kag papa nako. Ba. Mura kag papa makadalag suko. Di mo ko ganaan nimo. Kung ganaan nimo magita kayo. Ano kan di siya ganahan Bago ako. pang magitang Papa.